Ano yung bigayan na yan? Wala po. Kitang-kita kayo eh. Saan po? See? Napay nakakuhog video. Doon na pa'y mga hulagway sa mga balota nga dunay mga pangalan sa politiko nga namalit og boto tungod kay gusto nilang mudaog. O kay duha ka tuig namang uhaw ang katawhan tungod sa pandemya, daghan ang midawat sa kwarta. Kay kinsa may tao nga ludon og kwarta, labi na kay nag-ilaid ang ekonomiya. Dunay pipilangan na kadawat, apan ang ilang giboto ang kandidato nga dunay tatak sa pagpanerbisyo. Dili usab kalikayan nga daghan ang ning boto tungod sa kwarta, labi na kung gipakapinan kini og pagpanghulga. Sumala sa grupong Innovations for Poverty Actions, usa ka international non-profit organization, ang pagpamaligya og pagpamalit sa boto usa ka babag sa demokratikanong proseso sa piniliay ug ang vote buying sagad na hitabo sa mga developing countries o mga naglambo pa lang nga mga nasud ug usa na dinhi ang Pilipinas. Matod sa grupo, duna nay mga estratehiya aron mapugnan ang pagbaha sa kwarta atol sa eleksyon. Sa makadagang higayon, wala kini nagsilbi tungod kay huyang ang implementasyon. Wala usab kini nagsilbi tungod kay sagad sa nagdala sa kwarta armado o dili baka iladong grupo o mga bata-bata sa politiko. Ang milabayng eleksyon mura kuno og COVID nga pandemya. Ang first dose 500. Ang second dose, 1,500 ug ang booster, 1,000 ug dunapay miabot og tag 3,000 kada pamilya o dili ba kaha kada boto. Una pa man nakaboto ang kadaghanan, naghitak na ang kwarta, bugas og pipila ka pagpanghasi aron lang makasiguro sa ilang kadaugan. Og sagad niini nahitabo dinhi sa atong isla sa Mindanao. Matud sa usa ka ekonomista, pagsugod pa lang sa kampanya, nagsugod na og dawat ang katawhan tungod kay uhaw sila tungod sa pandemya o gusto silang mamawi. Sa datos sa Philippine Statistics Authority, kapin 3.3 milyones ka Pilipino ang walay trabaho niadtong Disyembre 2021 ug 6.5% ang unemployment rate sa nasud niadtong milabayng Abril. Matod sa political science professor nga si Maria Ella Atienza sa University of the Philippines, ang vote buying ug vote selling nagpadayon tungod kay daghan ang nakadawat og kwarta nga ilang giisip nga usa ka utang kabubuton sa politiko hinungdan nga ilang gihatag ang ilang boto. Matod ni Ateneo de Davao Professor Ramon Beleno Jr., usa ka political analyst, meron talaga mga ganun, no? Especially yung mga line up, no, na with the same family names, no, na-notice natin yon, and na-notice din natin na yung target nila are no longer individual voters but these are already households. So yung bidding is mas malaki na, and sabi nga natin, no, several waves itong nangyayari ng mga bidding nila. dunay mga lugar nga dili lang kwarta ang naghitak, gisagulan kini og pagpanghasi. 7 ka adlaw na humana ang eleksyon. Nahurot na ang gipanghatag sa mga politiko. Ang ngayon siguro natong hunahunaon sa paglingkod sa mga tao nga nipalit sa inyong boto. Natural, mamawi na sila. Kinahanglan nga magbantay kita sa atong panudlanan kay ang kwarta sa gobyerno gikan sa buhis og pinatuluan sa singot natong mga katawhan. Sa mga politiko nga nakadaog og napildi, dunay panultihon. Victory has so many friends and relatives. Defeat is orphan. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!